Serbisyong kapartner ng bayan. Isa na pud ka productive episode atong mga kauban karong hapon mga kapartners pagahisgutan karong episode nato mga kapartners para sa hisgutan ning maayong panglawas no. Kay syempre ang atong long time partner ang National Nutrition Council Region 7 kauban na pud nato sa usa ka episode nato karong bulan ng mga kapartners. At the same time, syempre padayon ang pagbaghatag natong mga impormasyon labi na sa kayuhan sa atong panglawas no. O another productive episode na po ng atong pag-aubanan mga partners. Kini higala ka partner Jim Ray Biosa o bani ko ninyo kay makauban na to ang atong partner from National Nutrition Council Region 7 ug di natong dugayon atong mga tigpaminawan no. Keep on tuning sa mga viewers nato. Welcome kamo na mina sa atong programang serbisyo ka partner ng bayan sa atong sibianan DYAR 765 SMNI Radio Cebu. At the same time live po ta sa atong mga uban pang mga official pages nato mga ka-partners ang SMNI Cebu Visayas, sa ka-partner ng bayan ug uban pang mga ka-partners. Ug syempre dito dugayon atong i-welcome ang atong partner from National Nutrition Council, ang ilahang nutritionist dietitian 2 no sa NNC Region 7 mga ka-partners. I-welcome nato ang si Ma'am Mary Jessa Vergara. Ma'am Jess, maayong hapon. Maayong hapon, Sir Jim Ray, o maayong hapon sa ato ang mga kapartner nga kanunay yung naminaw sa